Maayong adlaw kanyo yung tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi, dining akong suwat suliran. Ako si Ryan, 30 anyos, nagpuyo sa Bukidnon. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong asawa. Kining akong asawa, grabe kay nga mangwarta. Hinungdan, ngasta sa iyang pagpahuway, naapektahan na. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa diyang nadawat na sad siya og laing trabaho. Ingon ini ang mga panghitabo. Langga, nadawat ka sa akong i-applyan nga trabaho. Mao ba lang ka? Nga sa ato pa, ikatulunan na ni mga kliyente? O, Langga. Ay, langga. Di matingali kinahanglan nga magdaghan kag kuan, kliyente. Kay total, okay ra man sa imong sweldo sa usa nimo ka kliyente, di ba? Ug usa pa, naman sa kuy akong sweldo. Langga, mas maayo man gud ni. More source of income, less stress. Kaha? Tingali ba hinuog paunsa ka ana ha? Ang imong pahuway, asa na ba lang nimo ibutang? Ikabala ka, good. Mag-adjust ra lagi ning akong body clock. Ay, oh, ikaw good. Muli na ka bay? O bay, Naunsa. Kuyog sa taoy. asa man? Oh, magtagay ko. Paas lang sa kway? Naunsa man ni siya oy. Angay unta bay nga maglingaw-lingaw ka. Duwa pa kayo obligasyon. Nah, lahi na ba dyan kung doon na ni bata bay? Dili na ka makayriyan og laag. Parehas na ako. Mabitaw ang pauli ko kay himuan to na ako bata ang akong asawa. Bitaw bay sa sunod na lang. Okay ra? Pasensya na ninyo. Langga, wa pa ka mahuman diha? O palangga, gamay na lang ni. Milapas sa kag napo ka oras nga nagatubang sa imong laptop. Langga. Langga, mamagyo ni nature kung manarbaho ka isip virtual assistant. Wala ginahibaw ko. Pero ang ako ba, ang imong pahuwain taon? Ay kabala ka, good. Hapit na lagi ko mahuman. Kung giduka na ka, katog na lang og una. Ryan, anak, wa pa gyud. Ang unsa man ma? Atagi na lagi ang taong ko ninyog apo dong. Nagkatiguang nabaya ko dong. Si mama nagdali mahinoon. Dali god, nagkadugay na ninyong saraon niya ang todron. Wa paghihapon ko'y apo. Maayaw ka bala ka ma. Paabutan ta, okay? Ihatag ra lagi na sa Ginoo na to. Langka. Langga, hindi sa kubi. Sakit ka kung Okay ra ka? Okay ra, ipaway lang nina ko. Okay, sige. Sa sige na sa nag-atubang nimo sa laptop. Langga, dali na, kao na. O, Langga. Oh, Sarah? Ano ka? Nalipong ko dong. Unsa? Mao mong pagtuo nga basin og mabdos na ang akong asawa, mao nga nagpa-check up dayon mi niya, pero dili man di ay. Matod sa doktor, nga migraine kuno ang hinungdan sa iyang pagkalipong. O mao'y akong duda, tungod na sa iyang sobra nga kaworkaholic. Girisitahan mi sa doktor og ibuprofen. Abi na mo maokira siya.
Pero milabay ang mga adlaw, muna hinuon og mas misamot ang iyang gibati. Kay kung pag-una, malipong lang siya, pero karon, pirmi na nga magsakit ang iyang uo, hinungdan nga maglisod na siya og katuog kada gabi. Ug unya, Sakit. unsay sakit? Inikistoryan ako. Sakit. Unsa? Ibuprofen lang ang akong iresita ninyo. Oh, sige, Dok. Salamat, Dok. Salamat, Dok. Langga, wa man gahapon mawa. Ha? Ano mo day? Unsa may magibati? Sakit gahapon na nag-istoryan ako. Maka-feel kong mupitik ang ugat sa akong temporal left and right langga. Unsa? Kadit ha? Minom na ba kasi mong tambal? Oo, Kuhaan ti kag tubig. Aron nga makainom kasi mong tambal. Langga, kumusta imong pamati? langga. Nansa man ka? Hitog na ako. Biko na, Bi. Uy, init man ka. May hilanat ka. Kadit, Bi, magkuha ko og tanggana. Magkuha ko tanggana naglabakara aron nga matapuhan ti ka. Unsa? O lagi ma, mag-usa na kasi mana ang iyang hilanat. Uy, ayaw kumpiyansa Ryan. Ipa-check up na. Katingali kung sana na. Ma, kapila na may nagpa-check up pero pulos ibuprofen ra gyud ang iresita sa akong asawa. Aga ko mga pangutana mao kini mo sunod. Unang pangutana. Unsa ba hinungdan ining migraine sa akong asawa? Tungod kani sa iyang sobra nga pagka-workaholic, nga hasta ang oras sa iyang pagpahuway, naapektaran na? Ikadahang pangutana. Sakit kuno kun mo istorya siya. Ma-feel niya nga mupitik ang ugat sa iya nga temporal right and left kung musulti siya. Unsa may hinungdan ini? Konektado ka ni sa iyang migraine? Ikatulong pangutana. Pwede na ba siya nga moinom og sleeping pills nga naa siya migraine? Kung pwede, unsa man nga sleeping pills inyo nga ikasuggest nga mas maayo? Ikaw pa itong katapusan. Mag-usa na kasimana yung agyang hilanat. Bisan nagsigi siya og inom og tambal. Unsa may angay namong buhaton? Do na ba mo'y ika-advise nga mga pagkaon nga angay niyang likayan sa pagkakaron? Aron dili mo trigger ang iyang gipamati karon? Unsa man mga pagkauna ang angay niyang kanon? Coffee lover ra ba siya? Dili ra ka makadaot niya ang kapibisan og moderation lang? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ryan. Mayong adlaw mga tuking tig paminaw din sa itong programa, kini yung akong suliran. Once again, ano yan sa bako, si Dr. Rinley Obra, magiguban ka ninyo karong adlaw. Ako mutambal sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, o behavioral ng mga problema, kay usaman ako ka psychiatry, o mga problema sa mga ginabiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Kasi pumagi, saon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di ka mo, mamili mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa itong Facebook account, kini yung akong suliran. Official Writer's Page. So, kini ba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmina Boulevard, Lingdak Bayan sa Subo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga the best preparation for tomorrow is doing your best today. Ha? O naging do not wait for tomorrow what you can do for today. Na ugma na lang na bay. Kapoy mo ko karon. Ugma na lang. Kaya, pagka ugma, labaw pa, daghanan ni mong kuan. Daghanan ni mong
gitrabaho, no? So di na namahimo pagkaugma. So lang di mayo ning manyana habit, no? Okay? So ang ato magtatampo ko nga lawas si Sabato ni si Ryan, 30 years old, taga Bukidnon. Tungod kini sa iyang asawa kay sumasa nabati na tungod sa drama, sobra ka workaholic. Mayon sa din taong workaholic. Pero tungod sa iyang pagkagrabe mo trabaho, tagani siya gipangmu sa iyang lawas. May mga taga Bukidnon siya, no? Musta naman din mula sa Bukidnon, no? Musta naman din si Dr. Leo Ramirez. I know taga Bukidnon, mga Dinsing family. Mga taga-diha mong dapita, no? Hinaot na okay lagi itong ubida itong itabo sa Marawi, no? Magkapangibaw sa Balhibo. Magbantay lang ita. By the way, ako lang ma-share ninyo na. Nagaling mag-text ninyo. Maunay mo na, nakadaog mo. Maunay mo, dikiha mo, kaya mo'y utang. Ubida ako na biktima ko ni wala na akong tubag. Ako no ko'y utang. Patawag ko sa barangay. Gigamit ang akungan. Nga, usa ka tao nga yung kaila. Ibalo ko, modus nis mga summer. Kaya bantay mo ani, kay ilan yung mga modus. Pag mo text ba ka, ay manipulate ka nila, makuha ang mong informasyon daghan, makortahan mo ka. So, lang magbantay na kayo mga taluan, daghan na ning mga inunani lagi, ilag-ilag ba, kay daghan po kayo trabaho ron, ay sulpita ka. Ay tulis din hold up din, ay pubida. So, may pagpuminaw dahil, sa mga tanan ng mga taga Mindanao, o mga taga Davao City, Sultan Kudarat, mula ko, daghan kayo masuking. Gabi na sa Sarangani Province, sa Glan Sarangani. Balo ko, daghan ko si King Galinian, i-greet lang yung taga Glan Sarangani, kaya daghan kayo masuking tigpaminaw niya, no? Ano, lugar man ni Dr. Joe Ruiz, no? O taga diha, ni siya batita na. So, may pagpaminaw ni mga taga Blue Guard sa Argao, Rehab, no? Si Campos, si Elizar, si Solis, si Luberas, si Wagas, o si Rami, mga taga Kapiwan, Argao, ha? Magulo, ano mga taga Argao may tumay-duit yung Dr. Obra? Magkatuan mo sa Argao. Kaya, ma-proud ka kung siya rin yun. Ako may kaya sa pinakadako, madragihatin sa din sa Bilayan ng Mindanao. Nananay mo lang sa Argao. Kung naibalugod ko kung saan yung problema about ang drug. Nagkadaghan na sad. Ganong na yung nagkadaghan na sad, mo gamit ang drug. Kaya nagkadaghan naman din ang gusto mong sa rehab. So, namalik na sa din, sa maligya ng mga drug lord na to, mga pusher sa mga aning gitawag na to, methamphetamine hydrochloride o shabu, das kadalanan. So, kamo bay, dong, blue ito mo siyang kugulingon. Why is there sa utok maligya anywhere in the world? Bisag dako pa ka, wala ka. Iyabag na yung utok, no? Ayaw kayo hinungdan na ng kalibutan na. So, ayaw pagitag paagi nga mo, dali kang katiguang. Ang ka na mga dagadi ko no, di ko na matiguang. Ano naman matiguang natin? Matay nag sayo. O, anto nang mamatay dito sa drug rehab, so, mental ward, o sa pisuhan. So, ayaw na mo, so, na, no? Ang drug lord, tindag ko ang mansion, like auto. Kada tuig, like auto. Ang kamot, tuwaan mo na tanggong nga to sa mental, drug rehab, uglay binaon, dito sa pisuhan. So, walay hustisya rin. Wala ko mga saba, ha? Yaw-yaw lang ko. Kibalo ko ka ng problema. Kung balikot ako may psychiatrist sa Argao Drug Rehab. Nga po yung pinakadakong drug rehab dito sa Bisaya sa Mindanao. Yung problema mga taga Kampiwan Argao, mga Basilisyo o mga Kambarihan family. Si Baby, si June, si Susana, si Roger, si Rachel, o si Gemaros. Emma Salva. Sambal daw, pirmi ka na kong i-great M. Kay malo ko nga, pirmi kang mamina. O kining si Ismael, isan sa Caballero Barlico, sa Kuwait. Layo na kayo niya, layo, naning Kuwait, no? Kay abroad. I know na dagang kayo mga OFW nga, tigpaminaw nga to. Na diya sa Siargao Island, no? Kabalo ko nga dagang kayo maminaw. Kada may mag-chat na ko, no? Musta na ba si Ma'am Juliet Kamingida? Sa Siargao, nakanagin ko sa lugar, sa Dapa, sa Gerald Luna, sa Cloud9, nag-overnight ko da, no? Da ko'y kaso na Dapa sa una. Huwag ka ng Sukuro, wa pa ko ka na ng Sukuro. Pero doon na nga kanang sikat kayo na sa TV nga Sukuro nga lugar nga alang grupo aning Senior Aguila, no?
Ako na nga, regards sa ninyo diya sa Siargao. Okay? So, going back po, our sender, si Ryan, punto medical, punto siya ang asawa nga sobra ka, workaholic, kanang, ba, trabaho ba. So, unang pangutana ni Ryan, unsa may hinungdan aning migraine sa akong asawa, tungod kahani sa iyang sobrang pagka-workaholic, nga hasta ang oras sa iyang tingpahulay, maapektuhan na. Well, migraine man imong gitawag ni Ryan, pero sa pagkatong mo, daghan yung klase aning labad akong ulo. Generally, ako na ni kadagang jura, duha ang hinungdan ng mulabad ang atong ulo. Either under stress ka, because kung stress ka, this can cause contraction of the muscles in the head area. Contract din ng muscle, mo nang labad, mupan, sakit. Ng migraine, na abnormality sa blood circulation sa dugo, dugo, diya sa imong ulo area. Either due to trauma, either due to infection or lesion or whatever, no? So, in general, daghang mga type sa headache, no? Kung mag-sinusitis ka, na mapunay mulabad imong ulo. O kanang kuwan ka sa katulog, subra ka sa kapoy. Ano yung nagtabo sa mga asawa, no? O kining tense ka, stress, ha? O kanang gigutom ka, mulabad imong ulo. So, in general, na gitawin ko migraine, kinamong gingon, na tension, headache, na hypnic, amo nang gitawin, hypnic, na kay mga perceptual disturbances, nakatambor makita, nga di makita sa uban. Na po cluster headache. Suman yung mga medical terms na kumashare sa itong mga radio listeners, na mga yung may tabo, kung kay usa ka tao, na ay mga inunta, dili kasagaran nga activities sa iyang patingkamot ng ganyan kinabuhian. So, yung mga asawa, Ryan, sobra ka workaholic, so, na-stress na siya, hindi ulang sa patulog, sobra ka kapoy, na siyang magdevelop og headache. Alright? Ika naman ba? Tana, sakit ko no kung istorya siya, maapil mupitik sa ugat sa iyang temporal right ug left niya nga musulti siya. Unsa may hinungdan niya ani? Delikado baka actually kini nga tong temporal area na ni dapat parte sa tong brain. No, may kay kung discuss sa akong mga medical student kaya kung balik ko ako Dr. ni Obra maestro ko. Classroom teacher ko sa mga medical student, mga gustong mag-doktor de Cebu, kailangan sila nako. Daghang kong amigo, kay daghang ipapasar, daghang kong kontra, kaya na itong itangagbong. Kaya ang ginabuhi sa doktor, aka ng maestro. So, kaya itong ulo, ibahin nila, occipital, frontal, na ay temporal, na ay parietal. So, mga mga parts sa ulo na to. Kung hindi mo na temporal, kanang naan nila sa alimpo, alimpo. Asam ng temporal area, may kay komunistas na sa kumisigante. If you draw an imaginary line from the lateral side of your eye to the tragus of your ear, mauna diya, midline between that imaginary line, mauna diya ang temporal area. So, naipasabot ni Ryan ng sakit kuno sa iyang asawa, o may pituhan kuno sa migraine. At ipat na siya sa ingon ta labas. Okay, yung temporal area, pat, manay sa itong ulo. No? So, makuha na niya, makurian niya kung mupahulay ka. Mupahulay ka. O niya, ako practice, ako tainan ng mga analgesic, no? Mga paracetamol, dipinamic acid, kung di magyudmahin mo, bari na ka mga taga-taga sa mga grado ng mga analgesic, ka ng mga tramadol, oxycodone, or morphine. Muna akong tangatag ng mga tambal na to sa mga naay mga labadugulo. No? Labadugulo nga badlungod, ha? Labadugulo kay naay migraine or naay tension headache, no? O, naay mga kanang gipangsip o ng mga tao na magplug niya sa pwede na mong tagaan bayo ko. Mga mga tambali. Saridon. Saridon, brani siya sa paracetamol. Or mo na siyang kainon og mga juice, no? Ginger, o nagay tubig. Pakanon og banana, kaya kanang banana rich in magnesium and potassium, makakuhian pa na siya sa problema, no? So, mamili mo ato Ryan, ito akong giingon ako, na mga tambal, ay doon ako kung over the counter. So, I'm sure na kining tramadol, oxycodone, o morphine, dili ko siya over the counter. Every time prescribe ka ng mga tambala, I'll be using the yellow pad. Kinanglan sa isko.
Pero kini mga paracetamol, mga mipinamic, mga ibuprofen, mga acetaminophen, uban mo muti ko, mahatag na ni without prescription siya sa doktor. No? Ikatulong po tayo, pwede ba siya mo inom og sleeping pills? Siya ay nasa migraine. Kung pwede, unsa mang sleeping pills ang inyong ikasugyot. Kadagan tayo mga sleeping pills, na ay bago karon yung ito Daidiga, na ay Zolpidem or Stelnox. Ano akong mga kagaran nga, I'm sure, hindi mo na mapalit kung wala yung prescription pad kay stick to ang pagkuhan ani, no? Na ako'y ay melatonin, naghan mga sleeping pills na available, mga benzodiazepines, pwede siya, no? Pero diya sa assorting niyo, bukid nun, no? Pagkitaan niyo ni si Dr. Leo Ramirez. Ina nga, Doc, gi-refer ko ni Dr. Rene Obra, parisitahan ko na kunin mo para sa labad sa o para sa pagpatulong. Akong balik ko, ang akong paborito, kining Zolpidem, Stelnox, Ambien, mga benzodiazepines, pwede na siya. Okay? Ikaw pa ito tapos ang pangutana. May usa na kasimana siya hilanat. Basi nagtigi siya o inom o tambal, unsa may angay na namong buhaton. Doon na naman boy, ka-advise na pagtaon na angay niya nikayan o pagtaon na ka-trigger sa iyang pamati karon. Unsa mga pagtaon na angay niyang kanon, coffee lover ba siya? Dili ba siya makadaot ang kape bisan og moderate lang? Well, kung naan siya hilanat, meaning to say, di na siya ordinaryo nga labad sa o. Kung nasa hilanat lang, could be possible nga na siya ongoing infection. Either upper respiratory tract infection, o pwede na siya, o pneumonia, ano siya may nanak, no? So, dinala nga, kung pwede, madala ninyo dito yung health center, o doktor na nag-practice ang dapitan sa inyo sa bukid noon, posible matagal siya antibiotic, no? Kining kopi, ako lang nilidiscuss sa gamaya, kining kape, nana siya yung caffeine. Ano na siya caffeine? Unya, ang caffeine, vasoconstrictor na siya. Buta sa bot, maka damay sa blood vessel. Vasoconstrictor. So, munaro ang imong agyanan sa dugo, nga mo supply diyang napita sa ulo, o sa ibang parte sa lawas, maka-alibyo niya sa sakit. Sa ako ba ito, maka-alibyo sa sakit. The same is true with chocolate. Ang chocolate, naman na siya caffeine gapon. So, maka-prevent siya niya o migraine. Pero wala ko mo sa inom lang yung ka mga analgesica kung ipanginganlan. Sa mga pagkaon na yung pwedeng inom, sa mga prutas, kung ginaingon mo, o sa mga drinks nga mga tea, mga green tea, ginger tea, pwede siya na. Daghan kayong saging dahil sa bukid nun. Dutar ba rin yung lugar? Green kayo ng inyong lugar sa bukid nun. Nakadaghan ako mula ba dyan. Nakadula ka limig golf. Awa ako mapil kaya di ko kasyat. Dahil sa Campilit, no? Campilit, General, Curtis, sa nang lugar na sa inyo. Kuyog lang ako sa grupo, pero tanaw lang ko din nagduwag gol. So, kasabot ka rayan sa kung i-speakal sa imo, may tungod na problema sa imong asawa. Sulti kay ka, nag-asawang workaholic. May ubang asawa na, kung bilang mga marites na lang, sigig panghinguto, magpungit, wala, ito kanyang mga asawa, bilib ko kay workaholic. Pero kaya na po palabi, ma'am, we need to rest, we need to sleep. Ano matulog man ta? Kapatulog na nagawa, kung natin rest. Matulog ta because we have to balance our homeostasis. We have to recharge sa energy nga atong nagasto na ng adlaw. We have to recuperate. Mura rin po tag cellphone, kailangan ta i-recharge. Otherwise, malubat ta. Kumana nga, okay na nang maningkamot lagi ta, masinso sa kinabuhi. Pero usawa man nato pagpa-ingkamot ko, ang atong lawas, nimpalyar na. So, health is wealth. Taon ko man na ito, pagpangitag kwarta kung dili na ta 100% physically and psychologically healthy. Again, salamat kayo niyo dahil sa Mindanao, especially dahil sa Bukidnon, sa makaronayon yung pagpaminaw sa mga Armen program, kasi tag-litig din sa itong lugar. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Assalamualaikum sa atong mga brothers and sisters diya sa Mindanao and all over the world, so especially diya sa Middle East. Ibalukod daghang maminaw diya, ang OFW na to, ang mga Pilipino, musta naman mo diya. So, Pamula Baser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mau Nationwide, Tatakarman. Daghang salamat o maayong adlaw. Mga higala, aniya ang mga